Ay, bungkag. Sige po nga lang mama ko. Dito sa buhat na buha. Ganda. Ganda siya. Kuha ka candy ron ke? Ha? Sa kuan. O kana kay lahi ng karakter tuloy ba ni klase. Ay pang lalaki diya na po. Kuan. Ang lalaki. Duha-duha ano eh. Kusog mo na sa imo diri. Mura na ang klase. Mara. Tulo na klase. Pareho. Orang surahan. O kana duha. Ang laki ni isa. Oh. Ay na to karakter. Isa lang pang laki. Kana murag sticker ba? Aga ning lingin. Black pen. Nana ka no? Kami sa karana. Dito. Loy. Kari oh. Iwa ka nang isa. Kiri. Hindi na lang. Ha? Pagka na lang. Ilang sa nang karap yung sa kinang. Ana kay ko ana 255. Ang mahal na hog siya og. Kuan Kay na ka. kuan manggod siya. Daghan eh. Hmm. Sila ka book 1 2 3 4. Walo 16. Kita ka pila ni. Kani one thing kani. Mo ni kuan na ko regalo. 12. Mag-change game na sila. Ha? Mag-change game na. Maura na imong rapper? Tulo? Tapa manggod. Wala pa dito. Aga ng babag. Oh, ayo. Si magwa kog truck gagmay. Ang laki, ginahan na. Ang sticker. Ay kini lang oh. Wala, wallet, sigurado na. Change game nila ba? Panyo. O 55 man. 255 niya, 24 man ka po? Bigyan ako sana. Kuha. Pila ni ki? Tag-GS, di diskorenta. Pila ni? 15. Ang isa. Kana? 35 rin naki. Ako play po na rin. 35 ang usa ka Ang palit. puna naki kay murag kuan man 255 niya. GS sa kapin. 35 ang usa ka inan. Duha man ako ki sticker. Ya ako sa kainani ka. Ha? Ang palito nila ang na magpalito ng usa ka laksi. Uy, di rin. Palito na sa galaxy. Uy, Oh, baligyan na mag 5 ng dagko. Uy, di rin. Minudo niyo mo kay dool kay eskwelahan. nilahion ako ang sticker. Kani lang guys. Kinay Barbie. Hindi ako nakakabahin. Ano yung animals? Ana po kay di nga na suluyo. Basta kung palitan na isa kay ngani. Kuan katong kuan ang karakter kanang nadre daghan. Sophia ba? Sophia. Ah.
Ari Sophia o katong Ay, lima lang ako. Hmm? May Sophia. Kini. Hmm. Lima lang sa. Ano lang sa? Ano lang? Panyo pinamapun niyo. Tagpuan mo ng panyo ko. Pila ni sugo sa kapak. Maluwag man sa 13 ang isa. Doon sa kabuk. 156 pa ng kuwan. Kasi mo. Pangay yan sa pangregalo sa mga ba. Kini lang. Nya kani. Apilo ni Trax eh. Apila ko sa Naho nagkuha ng puna na diskapin. Wala kay kindi ron? Ha? Kini ba waluha lang yun. Pulo pa na nimo kay dihit kay na dali ka na moros. Anong green man? Wala lang yung color. Nadri pero yung taka. Oh, puluan okay. Di bitaw na magdaot. Oh, kanta ka dali ko. Ang gagmay di kay di kang ko gagmay. Ay assorted naman daan oy. Kani ako sa kaputos assorted naman din eh. Ano lang yun? Kapre uli? Asa tong gagmay ni Muki? Nga, May nani? naday lang Kapong gagmay ba? Oo, yung Gibalik ko ro, oh to dito. Wa ka to? Pila ka bok? Ito tanaw sa kay. Na. Aw, wala man kuanra large man. Ha? Large ang na. Sige na. Ilang tong large na hukog. 155. Ha? Kinsir ba kung baligya tong hatang mo? Ah, Ayun, oy. 3 sira man. Ha? 155 3 sira man na siya. Oh, wala pa kay 3 do sira kape. Ah. Ini. Kani? 110 Hmm. ya kini 190. Tuha lang ano eh. Tulo ka kay Ayun cheesecake lang. kita. Kini na lang. Kaya lang. Mga cotton buds, braha, lighter. Tamtax. Ay, Kaman, shoes blue. asan? Sa batiwa na. Ah, kala ko correction lang ito. Correction tip. Correction tip. 20. An. Rakpa. 20. Bueno, tinuro na. Wapong bangsaw. Ah, manok pa alagi ya. Ya, magluto ang tinuro. Dapaw pa. Pagsakto yung period ko. Okay. Tani kayo bago. Okay. Isda. Nakaisda niyo ah. Nakaisda dito. Nakaisda.